Hello, hello mga katits! Get ready with me! Chares! Get ready with us! Kay uban na nato ning isa sa iyahang trabaho karon kay nag-straight duty ni siya niya. Nihangyo in taon nga ubanan siya. Kay man na lang na ka-istorya kay dili lalim ning mag long drive unya maginusara no. So ubanan na to. Ano ko mag-vlog ko. Say sayo po siya kay ano ko i-post na ko. Okay ra daw. So mo na siya. And yes, 2:28 AM may nanggikan diri sa balay kay sayo man kaayo ni hang work. So mo na to mga katits, gikan nami o niya naabot namin diri sa medyo main road, no? Hayag-hayag na siya. Nya pagabot diri sa unahan is wala na kay siya suga pero daghan siyang mga reflector light, so okay ra po din tao na mong biyahe, okay ra man ning dalan diri ba. Uriya buyag unya ni kalitog ulan. So mao na ni siya apil gini sa tong biyahe. Nya pagabot diri nga part medyo na amaze ko kay nag foggy siya kay ni ulan bitaw siya no nya ano na yung result yan. Mura ka ganang naa sa stage. Ingon na ka sa stage nga na ay spotlight. So nalingaw ra pud ko ada mga gati. So finally after almost an hour nagikan sa balay naabot kami diri sa service center nga diri ginabili ning ilahang truck. Murag diri ang ilahang meeting place. Kaya humana og deliver dito sa isa ka driver ang mga gata sa ilahang planta. So, siya na pod ang mo collect dito sa mga dairy farm. So, ibili niya yung sakyanan dairy. Yan mo to. Ganahan na siya i-video. Murag nalingaw na siya sa kong mga vlog karon. Mo support na siguro ni. To mga katits, di alang miniagi sa kilid anang drive-thru anang makto. Kaya para diretso na may diri sa likod. Kaya naman dire naka-parking ning ilahang trailer. Yeah, if you can see, of course, you can see nga dagan jud ang mga nakapark nga mga ragko nga mga sakyan ano kay manay mo kuan sa ilang mga produkto anywhere in Australia, mga Toyota deliveries and everything. So nanadiri ang driver ng truck, so i-check sa mga ligid diha before mo larga kay para sure tayo kay mahaba-habang lalakpayin ito, and before ni makagikan so kailangan ba na sila og mga logbook nila, ipang record yung mga kilometer and everything. So nakagikan mi dire is 3:34 AM na gid siya. Pero very early pa gid siya. So mahaba-habang biyahe ito mga katits. So samahan niyo kami. Let's go. Kita ka ng mga sign diha. Maghinay, mag-amping kay dili mag-observe sa mga moves, mga balintong maparehatong dito sa ilahang signage bako in town. So mao ni mo tuyok pa kita dire dapita kay para makagawas ta sa highway nga pagabot na rin sa highway very ngit no, pero mao na ginadagan sila reflectorize sila mga kilid-kilid, so okay ra siya. Yan na notice na mo nga dire sa mo ang side mo siya ra na biyahe sa Picas side in town daghan po kayong mga truck nga nang biyahe nga muna yung dagan diha kuan na gid focus sa tag 100 yan po area nga kanang na yung mga gagmay ra ang dalan, so minor pero maximum gina nila nga 100 lang ilahang dagan kay may 110 pero sa mga kuan na siya gagmay nga sakyanan, pero kanang ilaha mo ra na ilahang limit 100 yan mo na diha sa Picas daghan og mga truck nagabiyahe murag pa north ata ang ilang direction niya, kami pa south ni. So, na siya mga katits, very ngit-ngit pa niya. Ako pa rin taon, lami ikatulog, pero aning kamot po kung chika-chika po nina to itong driver kay purpose itong pag-uban. Nagi usahay di dyan malikayan, ay makapiyong dyan ko niya. Tingalan siya sa istorya, wa na may nitubag, sus natulog na rin yung pasahero. Dili ba ako tigtulog magbiyahe, pero kapoy man kay kalayo anang sus pila ka oras man iyang biyahe. Padulong dito mahulog siya mga 6 hours kay muhunong pa man sa ilahang napa sila'y hapitan nga dito magtubil kay sa kalayo silang biyahe lagi sa mga to dapat full tank ni sila. So wala na yung dalan rin mga katits. Finally na overtake sa iyaha na pwede na sila mag 110 niya. At least diri sa ihang side na siya nakauban kay sa Picas daghan kayog truck nangagi niya dire siya ra in town. Hantod na nabot namin diri sa city sa Coffs Harbour. Ako picture out ani diri inside no kung mura tag naa sa Davao ka ana nagbiyahe mi kag Digos nga padulong kami dihag mga tago mura sa ba diha nya moagi kag Davao nga ingani daghang traffic light.
Nya more than an hour, maabot mi diri sa ilahang area nga hapitan kay para diri sila magtubil. Dapat full tank ng ilahang mga sakyanan diha kay very layo pa ang biyahe niya. Samtang magtubil siya diha, ako pod magmaniho pud ko na akong pamahaw kay mag-init ko ani diri sa ilahang ano naman sila diri murag payag nga bang house nga kompleto og gamit. So, thank you po din tao na ning ilahang company no nga provided gid sila. And yeah, I like this little house here kay kanang kuan ba minimalist. Dali ra siya i-maintain kay gamay ra siya unya kompleto man gihapon. Di siya kabuog diri na toilet and bath unya napod siya toilet lang. So, okay na kayo siya no. Ngani na kay ingon ani very comfy na siya po yan. Mao na to, nainit naman ito ang pagka on the way. So, mugawas na tao gato ananing ginlak o balik. Pagawas na ko, medyo nagayag-hayag, nagrintaon siya finally ni pakita na si Haring Araw. Makakita na ta sa mga view. Nagpatiwas pa na siya diha og tubil. Before pa jud ni mo larga na lang gihapon na mga ipanglista pa siguro na dihag pilay lahang na tubil or sa mga kilometer ba kung sa ba na ilahang mga kuan diha basta kay part sa trabaho nila daghag listang panghimuon. Ako diri syempre passenger naman ta no. So magkaon-kaon data, mag-enjoy ra ta diri sa tuang balon. Siya pod na kamot po na siya diha og kaon na nangihang mga balon kay di na pwede nga muhunong jud diha og tag 30 minutes ba diha or tag 1 hour kay para sa imong kaon. Continue gina iyang biyahe nga nako. Ina na ko siya muhunong dai ka kay para magkakaon og tarong. Dili man pod kay continue ko. Iyang ubang katrabaho siguro no ingon ana kanang muhunong jud og ganang mukaon. Gusto mo ni siya nga modato pag mayo iyang amo siguro. Na siya kanang iyang ginabalon is kanang dali ra siya kanang handi marong mga ingon ana ba. Samtang nagbiyahe siya pwede ra magkaon ngayon ana nang iyang pang balonon di paras to ang halang kanon kailangan jud kutsara magkinamot ka diha lain pud no magkinamot ka niya drive ka so kanang ilaha de mga sandwich mga mga balon kay di man na pwede na to ay magkanon is life kita ani. What's your choco drink? What's the name? Up and go. Up and go. Up and go. And go. So mo diha kana mga easy lang gid siya. For the go nga mga food. Enjoy lang na to niya to ang view dire kay para dili ta labi na jud katulog pero malingaw ra pud baya ako na ako mga makita ngani mga masundan na mo bisa kung saan na yung pangguyuron pre anang mo nasundan diha o nga cute kayon tayo na iyang sakyanan. So maon to nga after atong pila ka oras nga biyahe finally naabot na mi dire sa kaning ilahan na pong another meeting place sa lahi na pod nga driver kay ibilin naman ang ilahang trailer dire o niya dire i-transfer lang tong ubang gatas nga gi-collect pod sa ubang driver. Kung nasundan o gagawid-guyon na iyang camper van niya. Kato nga iyang direction is pa diretso to siya siguro padulong og Sydney to siya nga way dito niya. Kami kay dire ra man mi kutob. Mga napa sa 200 kilometer kapin o sa pamabot og Sydney so layo-layo pa gid siya no. Nya dire magtuyok-tuyok na may ani og sugod padulong na may ani sa farm para mag-collect og gata. So yan na pa jud taon mi naagian diha nga nag-clearing sila sa dalan kay kaning dagko na ang kahoy bailhangi putlan yan mo na maguklat pa gid tama dali ra pud gud kayo di man jud siya ingon nga pila ka minutes. So na siya naabot na mi diri sa first farm. So mo na ni ang iyahang kolektahon diri nga gatas. So mao na to nga nagka-plaster na aning iyahang truck diri ang kanang iyahang hose diha i-connect mo na dito sa tangki sa kaning diri sa farm kay para ma-transfer tong mga gatas nga nakuha gikan sa baka nya na diha pang pinduton mga katit sa nang ilahang kuan kay recorded man na no. So makita diha tagpila ka liters ang makuha nila nga gatas ilang na dapat nga na naka-print na siya unya ang paggabi nga driver mo ni mo dala dito sa ilahang planta so i-submit ng ilahang mga records dito kay para transparent ang kanilang trabaho. Kaya siya pindot-pindot ng tanang ilahang mga kuan diha hose i-connect na siya ano na siya mga katits.
Ang kanang nakuha niya nga sample nga ibutang diha sa yellow and red nga gamay nga unsa ni plastic. So ikuha na siya. Ibutang na siya dito sa ilahang daladala nga SK ang tawag na dito murag ice bags kay para maintain ang iyahang kabugnaw kay diha magbase ang presyo sa ilahang gatas kung unsay quality. Unya very sad kay last na ni nila diri nga collect o gatas kay kani diri nga tagiya sa dairy farm is nag-rent lang sila nyo bali na sila og laing area which is kani gid ang pinaka favorite sa tanan kay nice og view ana man jud ang live. Unya karon ana pud mi diri sa second farm kay diri na pod kuhaon ang mga gatas uban niya. Ano na siya mga katits kanang lang balik-balik nga trabaho niya mas transfer lang og area nya kani po diri grabe po na ilahang murag nag-expansion man sa diri taman napay pool diha sa kilid sa ilahang silingan apil ba na sila ha. Grabe na sila nag-build og may diri og ilahang mga shed nga madagko kayo daghan kay mga equipment naglisod na siya og agi diri kay balong everyday man ni mag-collect og gatas pataka po parking ng ubang mga driver diha so maghinulatay pa siya niya. Magpa-video lagi siya kay iya po daw i-post ihang Facebook na magsundog-sundog naman vlogger naman po ni siya siguro. So atong videohan suportaan nato kay ganahan ma-vlogger na taan ni tanan. Samo na siya de magkuha na pod og sample niya mag-print na pod. Lang na siya mga katits balik-balik ang trabaho niya sa karon is tulo lang ka dairy ang amo ang giadtuan. Night time nga 5 so depende sa ilahang schedule no. Niya kani diri tamigikan ganina niya balikan pa ni kay kani po diri unique po ni diri ning tag-iya sa dairy kay kanang tagdugay sila mag milking niya dugay mahuman so special na po siya balikan na po niya diri niya wala na kay kung nag-vlog dito na say kay stricto ang tag-iya dito di siya ganahan with your friends respeto na tang ilahang mga feelings mo na siya mo ito'y purpose nga gibili ng isa ka trailer kay kanay mga dalan diri is very afike unya di man pod magamit tanan nga talon dito sa area sa farm kay i-transfer duha lagi sila magkolekta duha ka driver nga mag tuyok-tuyok po sa lain-lain nga farm para mas madali ang trabaho niya i-transfer na lang sa iya kay para maisa og dala padulong dito sa planta. So nga na siya magulat sa iyang kauban o niya i-pump na po ng ilahang mga gatas diha o niya siya na mo dala pabalik dito sa ilahang planta. So ana siya mga katits connect so man iyang trabaho niya ninaog jud ko diha kay i-video jud ako ng ilahang pag-pump. So while mag-pump na sila mo na iyang pag-lunch istorya sa iyang kauban so ano mo na iyang makarelax sa sahay ug dugay maabot ang driver so mo mga balon mga katits di jud ka mapas mo na jud kay balon per me nya man to na human na ang pagkuha og milk mo balik padulong na mi pauli mao na ang pinaka tiring part para nako nga kanang pabalik na bitaw kay straight na iyang biyahe di naman siya mohapit dito sa iyang unang gihapitan katong kadlawon pa nga magtubil bintaha man daw kay murag stretching ka nya diri kay tuloy-tuloy na jud ni 5 hours diretso pabalik mo na siya very tiring laban lang mo na dili siya ko na trabaho no kanang siya ingon nga bugbog limahang lawas pero mentally murag drain ka ba kay ilalim lang ingon na mag nilahang sakyan na automatic pero kanang dili lalim nang kanang mag-drive ka niya taas nga biyahe so ako dili sa kung saan na akong posisyon makatulog nako niya maningkamot lagi tanong kanang i-cheer na tanay tawang kauban maminaw mig music kalang mag-action stretching nga lang na yung mga body magkaon-kaon ug unsay mga balon diha sa istorya so mo na siya buhay biyahera nya mao ni diri mo na sa tanang tulay mo na ako ang nakuanan diri nga pinakataas so pila ka tulay mo hang papuko nagihat basta kay daghan kay kang maagian nga tulay mga katits di maato kato siya kay unique nag-iisang pinakataas man to siya mo tay ako alanggi kanya mataas nagmahin na atong video og na to tanan
Lain pog i-post na to tanan maabtan laliman ka ng 16 hours kinsa may mutan-aw anay mohang video nga 16 hours kani gani 20 murag dire wa na masiguro nakatan-aw pag abot na dire bahala man diha di mo maka-apil sa mong biyahe cheres pero mao ni siya dire katong naagian na mo nga city. So mura siya og kanang sa buhangin nga area niya pag okay na tong bypass naghimo man na sila direct bypass binta-binta na to og mahuman na to siya kay di na ka moagi diri sa ilahang downtown kumbaga nga perting daghan nag traffic light daghan kay sakyanan niya kaning inigbalik niya loaded na baya kaayo no bugat na kay laliman ka og ang maximum man ang ilahang dala nga trailer is 53,000 liters so mga 80 tons kuno mo na iyahang kuan may mahot ko nang ilahang daghan kayo masugatan nga lensing nga transport kapangalan niya ako ang sungugon daghan bikag sakyanan kapangalan report ko din taon na niya yani daghan kay traffic light dire pero laban lang kay gikan dire murag hayag-hayag na hapit na ta maabot hapit na ta mabalik sa amo ang kuan gisugdan og biyahe so may panangiro diha kay chill ra in town uban-uban sa ihang amo imo na siya mga katits murag hasta ko nga nag voice over gilaay kay de lalem mahaba man ito nya dili man ko gusto na ko isahon siya og kuan kay para makita gid nga mao gina siya ang daily kana part 1 part 2 part 3 ang laay di ko ganahan mao na akong ganahan so mao ni siya padayon mong sagunta na akong isulti diri kapoy mag voice over ani ay nananao mo ani basta kay babalik na may mga katits nya kana mong gisundan diha no kay kuha na siya nga magsige na siya overtake kunya pag-abot dire kay mo kay siya hunong-hunong libog pug ko niya nya ingani din siya mga katits no ilahang dalan dire lagpad kaayo imagine mo nang sa tunga diha pwede pa na siya butangan og mga 2 or 3 ka lane ana dako ilang island di pares to nga mga bunggo intaw ng mga truck kanang mga island gihimo kay alanganin apiki ulahi man na kuanan ulahi na hatagag budget ulahi na planuhan unsa ba dire perting kalag para buyag nya nagi na sila area diha nga nakabuta nga diha ka muhunong mga truck diha nay kanang naka-provide ba ana hanay ya ato kay aw gana asa ganahan muhunong nga mga driver hala okay ra ka diha unya pag-abot rin nga part mga katits finally pagka nang makakita na gay ko ani nga sino tag finally ani ay basta kay finally makauli na ta pag nana diha nang bali na mao na ilahang pangalan silahang service center kung asa to gikuha ning truck ug asa gibili ng iyang sakyanan mao na siya diha makaingon na siya kog finally maka na kita ani makahawa na ta ning truck nga pila ka oras onya mo na inigabot diha ibili na po na niya ng truck unya lahi na pud ang mo drive padulong dito silang planta kay og siya pa unsaon naman lang di na lang matulog 24 hours na pila ka adlaw na zombie ta ani so relibo nang ilahang tirada diri ron nang hulat na to siya kay gi message man to ganina nga kuan pabalik na so mo na dapat naka gyud counted inyo hang mga oras sa inyo hang pagbiyahe niya gawas kong simbakoy nga na mga kakulian mga di na to malikayan no so mag-inform po kasi mo hang mga kakaubanan niya dili na sila pwede mo balik sa ilahang kuan kay monitor lagi nang ilahang kaning unsa ni ilahang dagan ba so ayan di ka basta pod natayang kauban nga nagkinulukoy pod motong na kuan na ma-impeach so dapat ayuhon na nga tong trabaho medyo busy diri nga side karon pag uli na mo dagang sakyanan dugay may naka plastar diri sa ilahang parkinganan uban diha nga murag ibilin na panasakyanan samtang nagtubil o niya namalit pa rito gilahang pagkaon na impas sulat kita ni no choice kita ani basta kay ang importante is ang mahalaga nga nakabalik na mi diri o niya makabalhin na mi sa iyang sakyanan another 1 hour na punto siya mga katits o sa makaulit so muna na iyang kauban diha ang nagulat excited na pud kayo mo drive no pero pag inigbalik na ihang katong mupuli nga driver mabalik to siya og kanang mga kadlaw mga siguro mga alas 10 alas 11 ana bili na ng truck diha kay mao ni alas 3 pa man mo gikan ni isa kailangan mo sayo siya maayo niya ang
iyahang atuan nga dairy farm mo pa ka kuan og mga gatas so mo na ibili lang na ilahang truck diha unya ang mupuli nga driver anhaon na diha so nga na ang ilahang sistema sa ilahang trabaho mga katits unya before mo gikan no i-check sa itong mga ligid ana kay manggikan dira sa ilang service center padulong to sa ilahang planta which is sa part sa Brisbane is mga 300 almost 300 kilometers siya. So mas duol-duol kumpara dito sa magkolekta og mga gatas. So mo na ilahang sulod silang service center ng mga katits. Nihapit ko kay mangihi ko. So in fairness sa ilahang kuan mga ingon ani daghan kompleto man ang mga CR ana so dira ka mabalaka. Ano na siya walang kay kuro ka video kay mahiya kayo sa mga people hindi ka ba ni kayo sila pare sa mga Pinoy ngo cellphone everywhere. So basta kay mauto ang ilahang daily routine sa ilahang trabaho. Unya ni gumana mi muuli na mi sa amo ang payag. So almost an hour drive na punta mga katits gikan diri. So another driving na po ning taon. Binuangan ako na po drive. Hindi ko pa drive on ay kay para po koy lisensya diri niya. Na ko ana langanin pala ko nang ilahang ko ano nga sa left man sila nya nanad man tas pinas nga right. So, di na lang ta magpatuga-tuga maghulat na lang ta sa samang panahon ug ano sana ta pwede mga katit so karon passenger sa ta diri nga side tulog-tulog sa ta diri nga side so at least so ini kuman ani na pa ni siya 2 days pa gyud in tawon so karon wala sa kuning uban sa iya ha kay napukoy mga gipang trabaho diri nga mga paperworks kuno kay kani nga mo ang mga billing diri nga wa nagkalimaon ning Davao Light. So ibang usapan na naman yun mga katits no. So another vlog na naman yun. So mo na siya. Ma-content yun na ning Davao Light ani. Ya karon mo na ni siya mo ang dalan pa uli ganina diri tong murag mga kuanin taon katong ana ko murag na mga spotlight sa imo ha. Diri to siya nga side mga katits. Unya karon murag dagom-dagom ra ba murag padulong ulan ay so ano pa di sa pa mo ulan kay lupos tani manglak pa ba may sa mong mga manok kamong mga manok in tawo na may mga manok in tawong buhi nigulian na ilak na siya so sa kay mao ni siya mga katits hindi ka po mo mga katits samot ako nga gikapoy vlog pa more basta kay mao niya mo ang kuan kay nang tanaw dili ka nagapost or nang unsa pa yan na kanang ngay uban nakabalo nay uban wala sa man isahan na ni dire so sa mga interested sa mga kursunada makabalo sa dagan sa mo ang kuan dire akong mga katikaran dire nga side mao na ni siya unya finally makauli isa kaliko na lang yun mga katits maabot na mi sa balayon niya ako ano na ni siya 5:54 so gikan mi diri og 2:28 na uli mig 5:54 sa hapon or gabi niya pila man siya ka oras mao to mo ang biyahe karong adlaw so mao ra siya mga katits babush